Welcome to Health Series 13. Ang topic sa atong health series karon mahitungod sa arsenic. Usa ka toxic nga chemical o hilo nga gakakita diha sa katubigan. Kasagaran, natural lang siya o anaa-anang daan. Dili lugar tao ang nagbutang sa arsenic diha sa katubigan. Apan usahay usab maggikan sa mga spray o mga chemicals nga gagamiton diha sa pagmina o paggarden. Ang ubang nasod nga taas ang arsenic sa ilang mga tubig mao ang Bangladesh, India, China, Vietnam, Indonesia, Pakistan ug Cambodia. Bisan diri sa Pilipinas, gaka-alarma na ang naay mga katungod mahitungod sa arsenic diha sa mga tubig. Ang Pilipinas gapalit og daghang bugas gikan sa Vietnam ug ang uban gikan sa Bangladesh. Ug kining duha ka nasod taas ang level sa arsenic diha sa ilang katubigan. Ang pangutana, unsa di ay nga concern alang kanato ang mga arsenic diha sa katubigan? Ang concern kay ang kadaghanan sa mga bugas nga atong gakanon matag adlaw gikan man sa basakan sa Vietnam ug sa Bangladesh ug sa Luzon ug ang arsenic diha sa tubig nga gitubuan niini misunop diha sa atong gakanon nga bugas. Busa pakakaon kitag arsenic. Apil ang hamis kaayo nga bugas nga atong gaipagaling ug galugawon alang sa atong mga anak. Ana apoy arsenic niini. Lahi ang ubang klase nga bugas, parehas sa mais or kalambugas, parehas sa aglay, o parehas sa humay sa kamad-an, kanang wala itanom sa basakan. Kay kini sila dili gatubo sa basakan, busa minus kaayo ang ilang arsenic kung ibase sa bugas humay nga gikan sa basakan. Napay usa ka pangutana, pakaunsa di ay kanato ang arsenic. Daghan man ang ipik sa arsenic sa atong mga lawas, daotang mga ipik. Bisan sa atong mga baby, kung pananglitan ga ipakaon nato sila sa daghang lugaw nga bugas. Ang arsenic makapataas sa BP or sa ato pa usa nga makaambag sa hinungdan sa hypertension. Ang arsenic pod makaamot sa hinungdan sa type 2 diabetes. Sa ato pa makaapil sa hinungdan nganong magsakit ta og type 2 nga diabetes. Ang arsenic makahatag og sakit sa baga. Ang arsenic makapa-cancer. Makahatag usab sa mga kabalhinan sa color sa panit, parehas sa mga puntik-puntik nga gaitong o mga dapit nga gagahi diha sa mga palad o lapa-lapa, o gitawag kining sakit og hyperkeratosis. Makita nato diri niining picture ang hyperkeratosis. Kini nga tawo nagsakit og arsenic poisoning or sa ato pa nakaabot og toxic nga level ang arsenic sa iyang lawas. Mga puntik-puntik kini nga gagahi diha sa mga palad og lapa-lapa ug kun modugay na posible nga ma-cancer. Sang pangutana, unsaon nato paglikay sa arsenic? Nga bugas ra ba ang atong gasaligan nga kanan-unon? Daghan ang atong makita nga tambag kung mag-research kita sa internet. Kini basahon nako naay paagi sa pagluto sa bugas aron maminusan ang iyang arsenic. Pamaagi sa pagluto,
kilisi pag-ayo ang bugas. So number 1, kilisi pag-ayo ang bugas. Ang hilaw nga bugas kilisi sa makadaghang higayon hangtod nga mahimong tin-aw ang tubig. Yung ikaduha ka advice, lutoa sama sa pasta nga daghan ang tubig. Gamita ang 6 katasa nga tubig sa matag usa katasa nga bugas, or sa ato pa 6:1 ratio. Sa ato pa pareha sa atong luto sa macaroni or spaghetti nga lawom kaayo ang tubig, mo'y buhaton sa bugas. Lutoon siya sa daghan nga tubig. Dayon, pabukali sulod sa 5 ka minuto. So kung mubukal na ang tubig, pabukali sulod sa 5 ka minuto. Pagkahuman, pagbukal, niini sa 5 ka minuto, iyabo ang tubig. So pagkahuman, pagbukal sulod sa 5 ka minuto, iyabo ang sobra nga tubig. Diin anaa ang kadaghanan sa arsenic. So kung makayabo na nimo ang tubig, ang arsenic, wala na. Pasinaay gamay pa kaayo, pero wala na kay nakayabo uban sa tubig. And dayon, ang buhaton, sunod nga buhaton, human pagyabo sa sobrang tubig, ipadayon ang pagluto. Taklobi ang kaldero, ug ipahinay ang kalayo hangtod maluto. So nakasulay ko ani nga paagi sa paglungag. O primero medyo siya nalugaw, pero karon gaka master nako gamay og maayo og murag hingan-an ko kay nakayabo ang arsenic og dili nako gakanon. So naapa siya ubang mga tips. Nakatabang gyud kini sa ako, so gusto nako i-share pud sa inyo. So ang tips, puli-puliha ang pagkaon. So di ba ang pangutana unsaon nato paglikay sa arsenic? Nga bugas ra ba ang atong gasaligon nga kalanunon? So advice aron makalikay kita sa arsenic, ug ang uban pang mga tips, puli-pulihon nato ang atong gakanon. So ayaw permiha ang pagkaon sa bugas humay sa adlaw-adlaw. Pulihi kini og ubang klase sama sa bugas mais, aglay, lagon o humay sa kamad-an, kamuti, saging ug uban pang mga lagotmon. Ug na ako i-attach mahitungod sa kamuti, labi na ang kamuti nga orange nga variety. Ang kamuti usa ka superfood diri sa kalibutan. Basi nakakita ta sa salida mahitungod kang Superman. Ang kamuti superfood. Puno siya og protein, og fiber, og daghan kaayo nga sustansya. Mas taas ang sustansya dito sa mga kamuti kaysa sustansya nga naa sa bugas humay. So maayo kaayo ang kamuti nga atong idugang, atong ipuli sa usa ka kan-anan nga imbis bugas humay nga atong lungagon, maglungag taog kamuti ug moy atong kanon. Ug naa pa ay tambag para sa baby, ayaw sige lugawi og bugas humay. Puli-pulihi pod sa ubang klase sama sa tiktik, oatmeal, or dawa. Og abi ninyo, ang oatmeal usa gihapon ka superfood. Naa siya'y power or gahom nga makadakop og daotang mga tambok or cholesterol nga naa sa atong mga kaugatan. Makalimpyo gyud siya sa atong mga kaugatan aron wala tay mga bara. So importante kaayo ang oatmeal og usa siya nga superfood. Maayo nga ipakaon sa atong mga babies gikan sa ilang pagsugod pagkaon. Maglugaw kita og oatmeal para sa ila, anadon nato sila sa pagkaon og oatmeal nga gilugaw. Pero bisang kita
nga dagkong tao, mayo kung ang usa nato kakananan kada adlaw linugaw nga oatmeal, ug daghan ang pwede natong isubak. Ang usa ka maayo nga isubak munggos. Munggos usa gihapon ka maayo kaayo nga pagkaon nga puno sa maayo nga fiber ug mga vitamins. Maayo kung tanan ta mukaon og munggos. So lataon ang munggos, dili asinan, dili panakuton, ug gamiton siya nga subak dito sa oatmeal. Pwede pud ang ubi, katong purple nga murag kamuti. Maayo kaayo ang ubi, daghan kaayo nga sustansya. Nagtanom gani mi diri sulod sa mga sako. Og among subak sa oatmeal. Naapoy mga saging, avocado nga pwede isubak sa oatmeal, sagulan og gamay nga gatas o kanon, basta ang imong lawas maghugyab siya og kalipay kung mo'y imong buhaton alang kaniya. So maayo dili ang atong babies lang, pero kita pud nga mga dagko magkaunta og oatmeal. Gikalibog ang arsenic sa tibok kalibutan. Ang pangutana, nganong naay arsenic diri sa atong mga bugas? So gidiscover nila ang arsenic na adi ay sa katubigan o musunop siya sa bugas pinagi sa tubig sa mga basakan. Unta nakatabang kining atong nahibaw-an karon og mas makalikay kita sa arsenic. Salamat!